karon akong ipadayon mga kaigsuonan. Tun-an nato ang text diri sa Marcos 12:28 hangtod sa 34. Posible makita nato diha ang idea ni sa Hebrewanon nga gimatod pa nila nga giilisan sa Dios ang kasubuan. Kay gi-change niya ang priesthood, giilisan po niya ang balaod. Di ay pwedeng mingon na pwede siya angayan na mingon ta na wala na ang kasubuan. Di ba? Wala na yung balaod, wala na ang kasubuan. So kinahanglan sabto ni siya nato diha sa konteksto giunsa ni siya pagtudlo sa Biblia. Kay kung maingon ta na walay law, wala na yung kasubuan, yung ta wala na yung law. But ipasabot kay ingon din ha, kay ang nahimo sa kasubuan mao man ang pagpahibalo nato sa sala. So kung walay kasubuan, walay sala. Kaya kung kuhaon nato ang law, ang kasubuan, may suon. So wala na yung sala, kay wala na yung kasubuan. Di ba? So dili na ta makaingon nga ang imong sala nangawat ka. Nakasala ka sa pagpangawat. Nakasala ka sa pagpanapaw, nakasala ka sa pamaka, nakasala ka sa pagsimbang Diyos. Dili mo masulti ka na, kay wa may balaod. Saman siya nakahimo o kasalanan nga. Ang giingon sa kasulatan, kung mangutana ta sa ang sala is transgression of the law. Unang Juan Kapitulo 3, versikulo 4, whoever committed sin, transgressed also the law, for sin is the transgression of the law. Salamat. Okay, ingon din na, ang bisang kinsa nga nagahimo og kasalanan, o nagahimong pagkasala, siya nagalapas sa kasubuan. Kay ang sala mao man ang paglapas sa kasubuan. Dili siya mahimong mawadon kay kung saan man pagkahimo nga mawala ang kasubuan nga ang gamiton mao man ang kasubuan para mailhan ang sala. Sa Hebrewanon Kapitulo 7 versikulo 12 ingon din na ang pagkapari giilisan sa Dios mao na nga giilisan pud niya ang kinahanglan ilisan pud ang kasubuan. So ang ako kong ipadayon sa inyo tambag na pag magtuon ta laparan nato atong una. Tapos sa ato pagtuon expected nato nga naagi mga kausaban sa atong una, kausaban sa atong mga kabuhaton sa kinabuhi tungod kay ang mga pagtuon mao man mohatag sa ato og kausaban. It's either mag-improve ta o dili ta mag-improve, nagdepende na siya sa atong pagtuon. Pero ang tao nga nakakaton, mag-uswag yun. Mag-uswag ang salabutan, mag-uswag ang kahibalo. So, Hebrewanon 7:12, ingon ko diha, kay kun aduna may pag-ili sa pagkasaserdoti, kinahanglan usab adunay pag-ili sa kasubuan. Ang chapter 7 sa Hebrewanon nagisgot din nga si Jesus mao ang atong saserdoti. Sa laray ni Melchizedek. Kinahanglan daw mailisan pod ang kasubuan. So, ang ato karon pagtulunan, ang are the commandments of God abolished. Ang mga kasubuan sa Dios wala na ba? So atong tan-awon mga igsuon sa Marcos 12:28 hanggang sa 34. Ingon diya sa English, then one of the scribes came and having heard them reasoning together, perceiving that he had answered them well, asked him, which is the first commandment of all? Jesus answered him, the first of all the commandments is, hear, O Israel, the Lord our God, the Lord is one. And you shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your mind, and with all your strength. This is the first commandment. And the second, like it, is this. You shall love your neighbor as you love yourself. There is no other commandment greater than this. So the scribe said to him, well said, teacher, you have spoken the truth, for there is one God, and there is no other but He. And to love Him with all the heart, with all the understanding, with all the soul, with all the strength, and to love one's neighbor as oneself is more than all the whole burnt offerings and sacrifices. Now when Jesus saw that he answered wisely, he said to him, you are not far from the kingdom of God. But after that, no one dared question him. Sa Cebuano, dini, o miduol ang usa sa mga eskriba, o nakadungog kanila nga naglandugi, o sa iyang pagkakita nga maayo ang pagkatubag niya kanila, siya namutana kaniya unsa man ang sugo nga una sa tanan. Sige nang Hesus gipangutana sa eskriba. Kani eskriba, eksperto kani siya sa kasuguan sa mga Hudiyo, meaning sa Old Testament, sa law. Kung ang
Bible imong mabasa niya nga the law, kasagaran ang reference niya, ang iyang ginatudlo is, ang iyang gisgutan, ang tibuok Old Testament. Pag maingon nga the law, apil na ana, tibuok na siya. Usahay po, ang kadto lang 5 ka libro. Genesis, Exodus, Leviticus, Deuteronomy, Numbers, Deuteronomy. Ano lang 5 ka libro. Usahay po, ang kasabutan, ang gigamit. No? So atong tan-awon diri, mato pa, ang tubag sa atong Ginoo, kay pumunta naman siya kung unsang sugo ang una sa tanan. So mao ni siya ang pinakataas, no? Kung imong panon sa ranking sa balaod, siya ang naa sa pinakataas. Mato pa diha, ang tubag sa atong Ginoo, si Jesus mitubag ka nag-ingon, ang sugo nga una sa tanan mao kini, patalinghogi o Israel, ang Ginoo nga atong Dios, ang Ginoo usara. O higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, o sa tibuok mong kalag, o sa tibuok mong salabutan, o sa tibuok mong pusog. Mao na ang una. Giigna ng Israel nga patalinghogan niya kini nga ang Ginoo nga iyang Dios isa lang ka Ginoo. Unya kinahanglan higugmaon niya ang Ginoo nga iyang Dios sa tibuok niya nga singkasing, tibuok niya nga kusog, tibuok niya kalag, tibuok niya hunahuna. Ang ikaduha, mato pa diha, bisan og wala na ni gipangutana sa eskriba, gisulti gyapon sa Ginoo. Ang giingon sa atong Ginoo, ingon pa niya na sa 31, ang ikaduha mao kini, higugmaa ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Wala nay laing sugo nga labi pang dako niini kanina. Karon mga igsoon, kung imong sabdo na nga ikaw miingon ka nga kung diha ka lang mubasa miingon ka nga sumoro din nga itong bato, higugmao nato ang Dios. So miingon ka nga unsa, I love you Lord. Miingon sa higugma ang imong silingan, sama si Petro ingon, higugma ang imong silingan. Ang pangutana, how? Ang pangutana, unsa? Pangutana diya, unsa nimo nga mahigugma nimo ang Ginoo nga imong Dios? Unsa nimo pagpakita nga gihigugma nimo siya? Unsaon man pag-demonstrate sa tao nga gihigugma niya ang Ginoo? Kining isa ka Ginoo, kining Dios nga mao ang Ginoo. Unsaon man sa tao nga higugma niya kini nga Dios. So ang atong Ginoong Hesus nagtudlo siya sa John chapter 14 verse 15. Ingon pa niya, if you love me, keep my commandments. Tignan niya ang iyang mga tinunan, ang iyang mga tinunan. Higugma ninyo ako, bantayan ninyo ako masugo. Amen. Nagay sugo ang Dios. Nga kinahanglan, bantayan sa tao, aron ang tao pinaagi sa iyang pagbantay sa mga sugo. Amen. Ma-demonstrate niya, mapasundayag niya, ang iyang, ma-express niya ang iyang paghigugma sa Ginoo nga iyang Dios. Amen. Una sa tanan, ang Israel man ang gituduan. Diba? Patalinghogi o Israel. Huwag mo sige ingon, patalinghogi o mga hintil. Diba? Huwag man. Israel man ang iyang gisbutan niya, wala ginamayoris. Pero, karon kay gi-extend man sa Dios ang iyang pag-abot ni Jesus Christ, dili naman lang kay para lang siya sa Israel, kundi para naman siya sa tanang mga tao. Amen. So kini siya mga kaigsuonan, ang adunay obligasyon nga magpatalinhog niini nga ang Dios, ang Ginoo nga Dios sa Israel, ang Ginoo isa ra, dili lang kay ang Israel lang. Kung dili karon ang mo-recognize niini nga kamatuoran ang tanang mga tao nga ang Ginoo nga Dios isa lang ka Ginoo. Ang pangutana, kinsa man ang gipanghimatud-an dinhi nga Ginoo? Diba si Jesus Christ? Amen. Jesus Christ is Lord. Matod pa niya. Sa ubang mga teksto, mga igsoon sa kasulatan, diya sa Pilipos 2, mabasa diya ang igsoon na diri mga igsoon, matrabaho gyud ang atong una o ang atong pagbasa o pagsusi sa kasulatan kinahanglan gyud nga mo lihok. Pilipos 2, 9 hangtod sa 11. Mato pa diha, tungod niini ang Dios nagbayaw kaniya sa kaytas-an ug mihatag kaniya sa ngalan nga labaw sa tanang mga ngalan. Aron nga ang ngalan ni Hesus ang tanang tuhod magapiko dito sa langit, dinhi sa yuta ug sa ilalom sa yuta, ug ang tanang dila magasugid nga Ginoo si Hesukristo.
alang sa pagdalay sa Dios nga Amahan. So kining Dios nga atong Amahan, iya karon gitudlo sa mga tao nga atong patalinghugan, atong igapiko ang atong mga tuhod o magalitok ang atong mga dila sa pagsugid nga Ginoo si Jesus. So dili ka na siya sabton nga nagbulag ha. Make sure. Kaya kini si Jesus Christ mao man ni siya ang manifestation, revelation sa Dios. So ato karon kay giingon man din ha, higugmaon nato ang Ginoo nga atong Dios sa tibuok natong huna, pusog, kasing-kasing, kalag sa labutan. Unya giingon man sa Ginoo nga if you love me, keep my commandments. Karon atong obligasyon unsa ang commandment sa Ginoo? Atong obligasyon nga susiyon unsa ang commandment sa Ginoo nga atong Dios. Unya, kung adto ta mag-igsuon sa propesiya dinhi sa Isaias, giingon din na nga ang kaluwasan naa lamang kang Ginoong Hesus. Naa lamang sa Dios. Atong iabay sa Filipos kapitulo 2 na atong gibasa. Kini Isaias 45:22. Kaniya, tumutok kamo kanako o mga luwas kamo. Kamong tanan nga anaa sa kinatumian sa yuta. Kay ako mao ang Dios kung wala nila eh. Wala ba siya mingon nga kami, mao ang Dios kung dili siya nga ako. Sa to pa, ang gitumbok ani mao si Kristo. Verse 23 giingon din na, tungod sa akong kaugalingon ako nanumpa ang pulong migula sa kubaba sa pagkamatarong o dili na mobali. Aron kanako ang tanang mga tuhod mga piko ug ang tanang mga dila nga panumpa. Ang Jehova lamang ginaingon kini. Mahitungod kanako na ang pagkamatarong ug pagkabasko bisan kaniya ang mga tawo manuol ug silang tanan nga nangasilag batok kaniya ug pagkakaalawan kang Jehova ang tanan nga mga kaliwatan sa Israel pagkamatarungan ug magahimaya. So giingon din na nga klaro no nga sa iya ngalan ang tanang dila magasugid ang tanang tuhod magapiko nintang dila magapanumpa sa New Testament dito magasugid nga Ginoo sa Jesus. Kini siya nagtumbok sa usa lamang ka Dios ato pa kini si Ginoong Hesus nga nailhan nato karon nga Ginoong Hesus mao kini siya ang Ginoo o Dios nga tuwa sa Old Testament nagpaila panahon sa Israel. Mao kini siya nga Ginoo kay siya mao lamang ang Dios o siya nga Ginoo nga Dios isa lang ka Ginoo. Kung unsa siya Ginoo siya dito sa Old Testament nga pagpadayag niya sa Israel. Dili sa New Testament nga pagpadayag siya maori gyapon ang Ginoo. O galing kini siya matud pa sa atong Ginoo ingon pa niya sa Mateo 5:17 hangtod sa bersikulo 20 ng iso. Kay gisulti si Ginoo diha sa iyang pagpanudlo. Ingon pa niya, ayaw kamo paghuna-huna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasubuan o sa mga propeta. Ako mianhi dili sa pagbungkag kundi sa pagtuman niini. Wala daw siya moanhi para bungkagon. Kung ato mo naon-naon bungkagon kanang i-abolish ang isa nga pulong ana dito sa Hebrew sa Greek i-abolish. Wadon dili tumanon. Sulti sa atong Ginoo, madto pa niya sa verse 18, kaysa pagkatinuod sultihan ko kamo nga samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta, walay pagasayloan sa kasubuan, bisan usa na lamang ka kudlit o usa ka tulpo niini hangtod ang tanan matuman. So kini nagisgot nga sumala sa timeline sa Dios, ang tanang gihisgutan niya nga kinahanglan matuman, kinahanglan tumanon. Nagisgot ni og panahon kay ngadto pa niya samtang lungtad pa ang langit ug ang yuta, walay pagasayloan diha sa kasubuan bisan usa na lang ka kudlit o bisan usa na lang ka tulpo hangtod ang tanan matuman. Naay time sa pagtuman sa tanan nga naa diha sa kasubuan. O ang time nga isa miabot mga igsuon matud pa dinhi sa Galacia ingon din na niining panahon na nga si Ginoong Hesus nagpadayag, nagpakatao. Time kini sa katumanan sa iyang pagpakatao. Mato pa diya sa Galacia kapitulo 4 mga igsoon. Galacia 4:1 hangtod sa 5. Ingon pa ni Apostol Pablo sa iyang pagsulat, ang ipasabot ko mao kini, ang manununod samtang bata pa siya dili labaw o kahimtang sa ulipon, bisan tuod siya mawantag iyas tanan kaprangan.
hinunoa siya ilalom sa mga magtatagad o sa mga pinialan hangtod sa panahon nga gitagal sa amahan. Maingon man usab ni ana, kita sa mga bata pag kita, mga ulipon kita ngadto sa mga pinasiunang pagtulunan sa kalibutan. Apan sa pag-abot na sa tukma nga panahon, ang Dios mipadala sa iyang anak nga natawo og babae, natawo ilalom sa kasubuan. Di ba nagising ito panahon? Ingon din na nga apan sa pag-abot na sa tukma nga panahon, ang Dios mipadala sa iyang anak nga natawo og babae, natawo ilalom sa kasubuan. Verse 5, unsay tuyo niya? Sa iyang pagkatao, aron sa pagtubos sa mga nailalom sa kasubuan, aron kita managdawat sa pagkasinagop ingon nga mga anak. Aron sa pagtubos kanila nga mga nailalom sa kasubuan. So balikan nato ang Mateo 5, mga kaigsuonan nga ingon ni Ginoong Hesus sa bersikulo 17 nga wala ako mianhi aron sa pagbungkag sa kasubuan ug sa mga propeta. Kung ako mianhi dili aron pagbungkag kun dili pagtuman niini. Sa to pa aron matuman ang gisgutan sa kasulatan nga sa kasubuan nga mao ang pagluwas sa Dios sa iyang katawhan, ang pagtubos niya sa iyang katawhan. Mga igsuon, kinahanglan matawo si Kristo. Amen. So ang pagpakatao ni Kristo isa nga katumanan sa kasubuan. Katumanan ka na. Maay tuyo sa iyang pag-anhi ang pagtuman kung unsa ang gisgutan. Unsa may gisgutan sa kasubuan ug sa mga propeta. May igsuon giingon dito sa Lucas kapitulo 24, bersikulo 44. Ingon pa diha, ug unya miingon siya kanila, kini mao ang akong mga pulong nga gisulti ko kaninyo kaniadto sa kauban pa ako kaninyo nga kinahanglan gayon matuman ang tanan nga hisulat mahitungod kanako diha sa kasubuan ni Moises. O sa mga propeta o sa mga salmo, di ba gisgutan ang pagkatao sa Misaya diha sa mga propeta? Gisgutan usab kini sa kasubuan ang pag-antos ang sakripisyo sa Misaya o sa kordero, di ba? So di ay nakita nato diya nga sa tukang panahon, ilabi na sa panahon ni Jesus Christ, dili dapat sabton sa mga Hudyo nga mianhi siya niadtong panahon na. Dili nila dapat sabton mga Parisiyo, mga eskriba nga gi-violate niya ang kasubuan. Dili nila dapat sabton nga iyang gibungkag ang kasubuan tungod sa iyang pag-anhi, sa iyang pagpanudlo. Mianhi siya tungod sa pagtuman sa kasubuan. Kaya ang kasubuan naghisgot mahitungod kaniya. Ang kasubuan nagtudlo mahitungod kaniya. Ang ilang paghalad sa kordero, ingon nga sakripisyo, ang ilang paghalad sa mga karnero, nating baka, nagtundok di ay kini kang Kristo. Ang ilang pare, naghulagway kini sa pagkapare ni Kristo. Nagtudlo kini nga ang tao kinahanglan gyud nga na ay pare nga magpataliwala kaniya para makaduol siya sa Dios. Kinahanglan sa pang tao og kordero nga mao'y ihalad para ang iyang mga sala mapasaylo. Para dunay mutubos sa iya aron ang iyang mga sala mabayran siya diha sa iyang matubos siya sa iyang mga sala aron makaduol ug makaalagad siya sa Dios. Gitudluan sila sa kasubuan. Ang kasubuan nag-aga kanila, matod pa ni Apostol Pablo sa atong gibasa kanina. Ang kasubuan nahimong atong magtatagad. Pero pag abot na sa tukmang panahon, ang amahan, ang Dios, mipadala sa iyang anak nga natawog babae, anak natao pinaaging babae aron pagtubos kanila nga mga nailalom sa kasubuan. Ingon ana mga igsuon ang tuyo sa atong Ginoo. So diha mga igsuon sa Hebrewanon giingon din na nga ang paghalad sa mga dugo sa mananap nakapabalaan o ang agyo sa mga mananap nakapahidlo manggani sa mga pagkasala unsa pagkaha ang dugo ni Kristo. So balik kita mga igsuon, ingon pa ni Jesus sa iya mga tinun-an kung igog makamukanako, bantayan ninyo ako masuko. Pero doon ay konflikto sa ato pagsabot sa ato pagkakawala kay hindi mo matama. Ano man? Ingon kay wala na kasubuan, kay gi ko ana, giabulis na ni Kristo. 1 John chapter 5 verse 3. Kaya ang pagigugma alang sa Dios mao kini nga pagabantayan ta ang iyang mga sugo o ang iyang mga sugo dili mabugat. Dili mabugat ang iyang sugo, ni adtong mga nahigugma kanila. Pero kaduha mahigugma kaniya, may mabugat ang sugo. Ingon ba niya, o ang paghigugma sa Dios, ingon ba niya, kadiba ang una na to gibasa sa Marcos 12,
higugmaon ang Ginoo nga atong Dios. Tibok nga una, tibok kasing-kasing, tibok pusog, tibok kalag, tibok na itong pagkatao. Dedicated para sa iyo. Ingon pa rin niya dito sa Diyan nga atong ibasa, kung higugma mo man ako, tumanon ninyo, ubantayan ninyo ating asunto. Napay gitutlo si Apostol Juan, ingon pa niyo nga. 1 John chapter 5 verse 3. Kay ang paghigugma alang sa Dios mao kini nga pagabantayan ta ang iyong asunto. So ang mga tao matingon, I love you Lord, I love you Lord. Di ba? Higugman ako ang Dios apan ang pangutana sa unsa man paagihan nga mahigug nga ipabati nimo maghigugma nimo ang Dios. Dapat nahibalo ka nga ang iyang pag-ila, ang iyang pag-acknowledge sa imong gugma kaniya base kini sa kung gibantayan ba nimo ang iyong sugo. Nagtagad ka ba sa iyong sugo? Ay mao ka na ang paghigugma sa Dios. O mato pa niya ang iyang mga sugo dili mabugat, mato pa niya Apostol John. Dili burdensome. Pero alang ra ka niya itong mga nahigugma kaniya. So naagi sugo ang Dios alang sa iyang katawhan. Na siya commandment para sa iyang katawhan nga mao'y bantayan sa iyang katawhan nga mao kini ang sundon, mao kini ang subayon, mao dinhi magkinabuhi ang iyang katawhan. Kay kung pabayaan lang nato ang matag usa ka nato nga i-express nato ato paghigugma sa Dios, kita ray magbuot na may giingon nga there is a way that seemeth right unto a man. Apan ang usa ka tawo para kaniya adunay maayo na nga dalan nga iyang isubay pero ang katupusan ay ana kalagatan. Ano tayo? Eh, ingon po dito nga ayaw pagpakamaalamon sa kaugalingon mo mga mata. Di ba? Sa proverbio niya po, discuss natin ito lagi. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and depart from evil. Yun pa niya. Kahadloki ang Diyos o palayo kasadautan. Pero, ang Efesio Kapitulo 2, versikulo 14 hangtod sa 16, nagisgot si Apostol Pablo, nga doon ay gi-abolish si Ginoong Jesucristo. Na siya gi-abolish. Efesio 2, 14 hangtod sa 16. Yun diya, kay siya mao ang naghimo sa atong kadaitan nga nag-usa sa duruha kung higuba sa nag-ulang nabumbong na mao ang pagkigbinatukay. Verse 15, pinaagi sa iyang pagkatao, pagkahimong tao, iyang gibungkag ang balaod nga mao ang mga kasubuan o mga kalagdaan aron mabuhat niya ang usa ka bagong tao gikan sa duha pinaagi sa paghiusa kanila sa uban sa iyang kaugalingon sa ingon ni Ana na magahimo sa kadaitan ug aron kitang duha iyang mapasikuli ngadto sa Dios diha sa usa ka lawas pinaagi sa krus sa ingon ni Ana magatapos sa pagbinutukay. Naa siya'y gitanggal o pinaagi sa iyang pagkahimong tao iyang gibungkag. Pero nga na amay giingon dito mga ni ako dili sa pagbungkag. Di ba? Tanawin niyo ang verse 15. Pinaagi sa iyang pagkahimong tao, iyang gibungkag ang balaod nga mao ang mga kasubuan ug mga kalagdaan. Pero dito sa Matthew 5, 17 ayaw ka maguna-una kami ni Aaron, ni ako ang magbungkag. Ang bungkag sa ato mga kaigsunan, dili sa kuan kay kasabutan ang kasubuan man hindi nga sama ra nga kanang kung bungkagon nimo buti pasabot kay imo man gibungkag imo gi-destroy wa na gipakawalay belief or i-violate niya. Pero dili mga igsuon sa English ingon din na ang God limitado mo ni mga paghubad sa atong verse 15. Having abolished in his flesh the enmity, even the law of commandments contained in ordinances. Ang mga kasuguan nga nasulod diha sa mga kalagdaan. Unsa may gibungkag ni Kristo nga naa sa sulod? Sa iya man daw pagkatao, sa pagkahimo niyang tao, gibungkag na niya, iya dayon ang nahimo ni Ana, ang epekto sa iyang pagkahimong tao, gibungkag niya ang mga commandments nga naa na sulod sa mga ordinances. Commandments contained in ordinances. Mato ba na, having abolished in his flesh the enmity, even the law of commandments contained in ordinances. Ang mga balaod, ang mga kasuguan nga naa sa sulod sa mga ordinances.
diha sa mga kalagdaan gibungkag niya sa pagkahimo ng tao. Kana mga kaigsuonan, ma-refer nato dito sa Hebrewanon chapter 7 verse 11 magsugod padulong sa 14. Nato pa diha. Karon kung ang pagkahingpit nakabot pa pinaagi sa kanglibing nga pagkasaserdote, kay ubos ni ini gidawat man sa mga tao ang kasubuan. So nagdawat sila kasubuan ilalom sa priesthood ni Levi. Uban gid na siya. Matud pa diya, nganong gikinahanglan pa man nga mobarog ang lain sa saserdote sumala sa laray ni Melkisedek o dili ang usa nga sumala sa laray ni Aaron. Kay Aaron aduna kun aduna may pag-ili sa pagkapare o pagkasaserdote, kinahanglan usab adunay pag-ili sa kasubuan. Uban din ang duha. Kung ilisan ang priesthood, ilisan sa kasubuan nga ipatungan. Unsa may mga ordinansa, unsa may mga commandment nga naa nasakop din adtong priesthood nga gidumalahan nila ni Levi. Mo ni gisgutan niya dinhi. Ang usa diha mga kaigsuonan nga kadto nga priesthood ang ilang gidumalahan nga kasubuan, ang ilang ordinansa nga ilang i-implement sumala sa ilang priesthood sa panahon ni Levi, usa ana ang paghalad sa mga mananap alang sa pagpasaylo sa sala. Pero mato pa din na kung nakabuot pa ang kahingpitan pinaagi sa ilang priesthood, ngano man kinahanglan pa kung doon na pa'y kahingpitan ang ilang priesthood. Pero tungod kay ang ilang priesthood, ang ilang pagkapare, dili makahatag sa kahingpitan niadtong mga magsisimba sa Dios. Busa kinahanglanon nga adunay mobarog nga bag-ong laray sa pagkapare. Amen. O kini nga laray sa pagkapare magadumala sa bag-o nga kasubuan. Magadumala og kasubuan, doon na siya kasubuan nga haom sa iyang pagkapare. Ingon pa din na sa verse 12, kay kun aduna may pag-ili sa pagkasaserdote, kinahanglan usab adunay pag-ili sa kasubuan. Kay siya nga bahin kaniya, kining mga butanga gikaisgutan, sakop sa laing banay nga gikan ini walay bisan usa nga nagkaalagad sa halaran. Kay dayag man kaayo nga ang atong Ginoo na tao gikan kang Buda ug labot ni atong banaya si Moises wala magisgot og mga saserdote. So ang atong Ginoo migula ingon nga saserdote pero dili siya sakop na sa laray sa banay ni Aaron o ni Levi. Lahi na. So mato pa ni Apostol Pablo, ang pare nga gipahimutan magadumala siya og kasubuan kay siya ministro man sa kasubuan. So kung unsa ang klase sa pagkapare, doon na sad siya ay kasubuan nga mo iyang ministeryuhan, iyang dumalahan. O ang mga pare sa Old Testament, ang ilang gidumalahan sa ilang pagkapare, mao kadtong mga kasubuan may tungod sa mga halad sa mananap. Si Ginoong Jesucristo, ang iyang pagkapare, labaw pa sa ila. Tungod kay sa diha nga mitungha na siya, mado pa din Hebrewanon, Kapitulo 9, versikulo 11 hangtod sa 15. Ambot ko kung nasundan ba ko ninyo. Okay, sige. Basa ta. Ingon pa diha, apan sa pagtungha na ni Kristo, ingon nga labawng saserdote o labawng pari sa mga maayong butang nga nagpangabot nan latas sa labi pang dako ug labi pang hingpit nga tabernakulo nga dili hinimog kamot sa ato pa dili iya sa itan-ong kabuhatan. Siya sa makausa og sa wala nay pagsubli misulod sa balaang dapit nga nagdala dili sa dugo sa mga kanding ug sa mga nating baka kundi sa iyang kaugalingong dugo nga sa ingon ni ana nagkabot sa katubsanan nga dayon. Kay kun ang dugo sa mga kanding ug sa mga turong baka ug ang mga agyaw sa baying baka sa ikasablig na kini ngadto sa mga mahugang tao makapabalaan man gani alang sa pagkaputli sa unod. Unsa kalabaw pagayon niini ang mahimo sa dugo ni Kristo nga pinaagi sa espiritu nga dayon mihalad sa iyang kaugalingon nga walay buling ngadto sa Dios sa paghinlo sa inyong kaisipan gikan sa mga patayng binuhatan aron makaalagad kamo sa Dios nga buli. Busa siya mao ang tigpataliwala sa usa ka bag-ong pakigsaan aron ang mga gipanawag makadawat sa gisaad nga panulundong dayon sanglit na hitabo man ang usa ka kamatayon nga nagatubos kanila gikan sa mga kalapasan nga nahimo ilalom sa nahaunang pakigsaan. So
So kadto na yung unang pagigsaad katong law nga gisgutan nagtumbok sa kasabutan sa Old Testament. Nga gidawat nila pinaagi sa mga pari nga pinaagi ng Moses. Unya kadto siya adunay mga violations dito ang mga gikasabot sa Ginoo. Mauna nga si Kristo mitungha aron tubson sila gikan sa ilang mga kalapasan diadtong kasuguan. Ang Dios nagbuhat og bag-ong pari, nagpabarog og bag-ong pari nga magadumala sa usa ka kasuguan. May so. Ilalom sa bag-ong pakigsaan. Unya ang gibungtag ni Kristo sa iyang pagkatao, sa pagkahimong tao ang gibungtag niya kadtong mga ordinances nga naa, kadtong mga kasuguan nga nailalom sa maong ordinansa nga nagidumalahan sa maong mga pari. So kadtong mga ordinances nga gidumalahan sa maong mga pari, ang commandment nga naa susulod didto mao to ang ilisan. Kay ilisan man ang pari. Giabolis naman tong priesthood nila ni Levi. Gipulihan naman sa priesthood ni Jesus Christ. So kadto sila di nato ipatuman ang ilang mga ordinansa nga ilang gidumalahan sa ilang priesthood sa ilang pagkapari. Nawandaan na itong trabaho itong mga pareya. Di ba? Nawandaan na sila ministry. Kay gipulihan naman sila. Ang pari karon sa Dios, sa tubanga sa mga tao para sa Dios, mao naman ang iyang bugtong anak nga mao si Jesus Christ. Amen. Unya, siya na ang maong ministro sa bag-ong pakigsaad, tigpataliwala sa bag-ong pakigsaad, ug ang kasuguan naa na sa iyang ilalim. Siya na ang nagapatungan sa mga kasuguan. O ang iyang commandment, mga kaigsuonan, lahi dito. Kadto magpuha kag mga mananap, dito mga about mo tos mga mananap ang ilang ministry, paghalad sa mananap. Ang ministry adto mga Levitical priesthood, pero kang Jesus Christ dili diha. Ang ministry karon mao ang paghalad sa atong kaugalingon ngadto sa iya. Atong kaugalingong lawas ihalad aron pagsimba kaniya. Mo'y atong espirituhanong pagsimba. Ihalad sa iya. Mo niya gidumulahan, unya siya ang nag-una ani. Gihalad niya iyang kaugalingon. Unya kita pod nagasunod ya kaniya, magahalad usab kita sa atong kaugalingon ngadto kaniya. Amen. Pero ang atong nadahalad pagadawaton tungod kay ang atong pari nag-una naman. Ang atong pangulong pari nag-una na siya para kanato. Giunahan na niya kita og ang iyang halad gidawat na nga mao'y pagtabon sa atong mga sala. Paghatag ka nato kapasiluan. So inigduol nato karon sa atong Dios aron ihalad nato ang atong halad. Mao kini atong lawas sa pagsimba sa iya. Dawaton usab kita sa Dios dili tungod sa atong kaugalingon kundi dili tungod kaniya nga miuna ka nato. Mo may mabasa dinhi. Nilatas na siya sa luming bala ang David nagdala sa iyang kaugalingong dugo dili sa dugo sa mga. Aron paghatag ka nato o madto pa dinha aron sa paghinlo sa inyong kaisipan gikan sa mga patayng binuhatan aron mag-alagad kamo sa Dios nga buhi. Busa siya mao ang tigpataliwala sa usa ka bag-ong pakigsaan. Verse 14 o 15 sa Hebrews chapter 9. So ang naabulis ako balikon sa pagkahimong tao ni Ginoong Jesucristo mao kadtong mga kasuguan nga naa sa ordinances nga gidumalahan sa Levitical priesthood. Nga mao isa ni ana ang mga halad sakripisyo sa mga mananap. Pag-abot ni Jesus Christ, dili na yung ana ang ministry sa pagsimba. Dili na yung ana ang ministry sa pagsimba, sa pagdugol sa Diyos. Kundi ato na mismong lawas, ato ihalad ngadto sa Dios, pinaagi kaniya nga mag-atong pangulo sa sacerdote. I hope na nagkuha ninyo isa ka idea na ano mo yung natunan o nakuha ninyo nga ang naabulis, nga klarong naabulis. Kaya kumungutan na taon sa may naabulis sa pagkathimong tao ni Ginoong Hesus. Kaya mo man dito nga the commandments contained in ordinances. Ang mga kasuguan nga naa na ilalom diya sa naa sa sulod sa mga kalagdaan, mga ordinansa. Asa mo itong ordinansa? Katong giministeryuhan sa mga Levitical priesthood.
Pero kay giilisan man ang pagkapari, giwala naman tong ilang pagkapari, ni barog ang bagong pagkapari sa laray ni Melkisedek nga mao adto Ginoong Jesucristo kinahanglan sa ilisan ang kasuguan og ang ministry o ang ministro sa maong kasuguan mao na si Ginoong Jesucristo. Amen. Dili na si Aaron ang ministro sa maong kasuguan, dili na ang mga Levihanon, kundi ang bagong pare nga nagmaoy tigpatiliwala sa bagong pakigsaan, New Testament, nga mao ang bugtong anak sa Dios, mao ato Ginoong Jesucristo, paunay ministro sa bagong pakigsaan. Siya na ang tigpataliwala. Siya na ang nagadumala sa maong kasuguan. Wala na niya i-assign sa lain, siya na mismo. Muna ingon niya, if you love me, keep my commandments. Nagkaroon, di pa nato matay kung unsa pa bagid ng mga unsa may commandments mga kaigsunan, unsay connection sa kani mga commandments nga gisgutan sa New Testament ngadto sa Old Testament ng mga commandments. Kay naa man toy mga commandments mga kaigsunan yung pagkaroon nga unsa man commandment nga atong bantayan. Di ba? So ato ra nang mahisgutan sa ibang panahon pero mabasa gid mo, mag-search mo sabton kini siya mga kaigsuonan ilabi na karon ang atong nating practice na ay naabolish sa pagkahimong tao sa ating Jesucristo kung kadto mao ang mga commandment nga nailalong sa mga ordinances na gidumalahan sa maong parit nga mga libihan lalong sa pagdumala niya aron kay matud pa sa atong gibasa nagdawat sila kasubuan ilalong sa maong pagkaparit. Kadto mga paria mao tong nagministeryo, mao to silang mediator, mao to silang mga ministro nga nagpatuman sa maong kasubuan. Pero gitanggal naman to sila. Giabolis naman to sila gipulihan sa atong Ginoong Jesucristo karon ato susyon unsay kasubuan nga gipatuman sa atong Ginoong Jesucristo. Ang kasubuan nga applicable sa maong Kristo nga naa punta na ilalong. Ngayon nga, uy, kung sa karon, pwede na ba magsibag Diyos? Pwede na ba mangawat karon kay wa? Sa una na may ingon nga dili mangawat, di manapaw. Kasi karon, pwede ba nga pwede na siguro kay wala naman. Wala gitanggal naman na. Anang uban nga mga rason. So, sige, di ako tataman mga isuon. Pero sa tinuod, bawal yapon na sa atong Ginoo, di ba? Kana akong gipanganan bawal yapon no. So kasubuan yapon na siya. Bawal yapon na magkasubuan sa atong Ginoo nga ibatuban. Ngayon pa niya, if you love me, keep my commandments. So wa gyapon sa ingon nga pwede na mo manapaho. Ibadas na ako tong kuan. Iabolis na ako tong ingon nga thou shalt not covet thy neighbor's wife. Hindi pwede gyapon. Sige. Salamat sa inyong time.